Good vibes, mayong kilom-kilom kanatong tanan. Nata karon diri sa Baywalk sa SRP or kining entrada paingon sa SRP doon sa Malacañang sa Subo. Ingon na ang sitwasyon o gabi diri no, nindot kayo ang dapit diri kay makita man no ang atbang ang Sisalex o niya nindot kayo nga pahawayanan, relax pawagtang sa stress, magigala no, daplin sa dagat na mga managuyap nga nag-date, mga friends nga nanuroy o napoy, mga vendors nga namaligya diri no. Dool ta. Di ba? Nindot kayo kay kita ang Sisalex. Oh, di ba? Ka-good vibes. Murag relax kahit na diri no, labi pag natay kuyog. Okay, so salamat kayo no mga ka-good vibes.